Mayong bungkag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. Tara, balo nato kung unsa gyud ang sekreto ni ining 23 years old nga dalaga na angko namang gyud niya ang mga gipangandoy niya sa kinabuhi. Ang iya habang pag-overthink og mga what if sa kinabuhi maoy diskarte niya sa kung unsa na siya karon. Sa chit-chat ato ni, makauban na nato si Tatsia Nagil Dakuikoy, also known as Tats Vlog. Una sa tanan, Tats, congratulations. First na mong meet ni Tatski, wala pa ka atoy balay, wala pa kay sakyanan, wala pa kay negosyo. Pagbalik na ko aris Bohol, mura kog kanang igsuon ni Tats ba, mura kog kuya nga pertigong proud da. Sa mga wala kaila kay Tatski, nagsugod ka Tats katong mga Dokdok cellphone. Dokdok cellphone, no? Ginaguba niya yung cellphone. What na? Tingnan what if unsa ba nabag kay mga hugot sa kinabuhi. Nasod po sa kuna-una nako kay uso mo daw nga time ang what if sa mga TikTok and then gisabayan na po nako and then naguna-huna ko about sa mga relasyon sa uban, mga mag-overthink sila kay mag-overthink mo ako, mag-overthink ko nako. Okay, so sumugo nimo. If kana binuangan ka, chitan ka, which is kuan reality man. Reality sa imong kinabuhi o reality sa ubang tao? Ubang tao. Pero ikaw sukat-sukat wa pa ka na chitan or na chitan na ka? Sa una. Mao nang naagi dawa personal lagi imong hugot. Ayaw kung manangil pag ko sa imong mga 2020 pandemic man Tats kino. Pandemic pug kamarag pandemic star pug ang iyahang mga contents ni Tats kato lagi mga hapak sig cellphone mag what if katupod naa pas to siya di gyud ako na malimtan mo tatak gina sa kung utok no nga murag double deck mo siguro na sa Tats. Double deck. Kahoy dito ka sa ilaw murag mo imong katulganan kay nakipuyo pa mo tama ba? Nakipuyo may sa kwante. Balay sa inyong auntie. Awar kung sa ka-inspiring ba? Balay sa iyang auntie. Hatod ka na naapa mo dito, mabalhinay pa mo kay wala pa man na furnish. At a young age, ikaw 23 na nagiging mga achievements ba? Pila mo kabok magsuon? Tulo mo kabok magsuon. Si mama nimo katong nga time last year abroad pa siya. Last year. No, ahag ito nga country sa that's pila ka tuig siyang months no? 8 months. 8 months. Pero nagdako ka nga kanang wala sila sa akong lola og mga auntie. Lola og auntie kagadako kay si mama nimo permi nga naas gawas. Dubai pa sila nasa Dubai. Si papa nimo napod sa Dubai. Di sila sabay karon. Kansa man mo is papa? Ning uli man to pag April kaya ni siya nag-birthday niya. 2 weeks raman siya so balik na siya sa Dubai. Pero okay pa kompleto pa inyong pamilya or separate na sila kung mama. Separate na si mama og papa nimo. Kano sa sila nag-separate Tats? 6 years ago siguro. Pero okay lang gihapon amigo gihapon sila ana. Pero kani sa imuha nakaapekto ni ilahang pagbulag unsa ba? Pero okay raman gyapon kay kana dawaton naman gyapon ako kay mao may tinuod. Pero wala ko kay bawang kanang anong say nung danya na bubag sila pero. So wala gisulti sa imo. Wala gisulti pero kanang kuan gyapon dawaton man gyapon kay ilaha man na basin dai private pero nakasabot ra bud. Pero gipasabot pud si mong mama nga murag dili gid kami sa usag-usa murag ingon ana. Pero kamo si mong papa ga communicate gyapon mo. Tagsara. Isa to sa mga hugot ni Tats sa kinabuhi niya naningkamot siya kay di nimo gusto nga mulakaw mama. Mulakaw si mama nimo. Siyempre nagdako ka kay auntie nimo sa lola permi mo nang gapaningkamot gyud ka kay di nimo gusto nga diri na lang ka murag ana. Nganong na emotional na pud ka Tats. Kay kuan. Kasabot ako ganong ning abroad sila kay para makagasto sila para namo pero karon nanay grasya sa Ginoo nanay balay nanay sakyanan wala na rason nga di na ko ganan mo abroad ako mama kay dako naman sa niba sakat pagka bata kay lakaw na sila mga wa man may 10 years old siguro to ning lakaw na sila nya karon pero makasabot ra mo pud ning nagkuan sila trabaho sila. Usa ni tatak ni simong utok nga murag maning pagdako nako maning kamot ko kay para di na kamuhawa murag ingon ana ang ni kuan sa imo. Wala damhan ni Tats nga sa iyang paggama-gama og videos. What if sila na day bisag kamo pa? Hala.
hinay-hinay na pud niyang nakabot ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Pero karon finally si mama nimo di na mo abroad Ah. kay sama sa akong giingon kaganiha nakanegosyo na gid siya naana siya negosyo gyud nga naana siya ay coffee shop no isa ka sa murag franchisee bay tawag ana Ah, franchisee sa usa ka coffee shop Coffee shop. isa na siya sa gahatag nimo og panginabuhi Ah. og karon si mama nimo nga ga-abroad siya na ga-manage Kami. sa imuhang coffee shop kamong duha Kami. kalami sa feeling naay gisulti si mama nimo tats sige gisulti ni mama ani sa imuha Kuan, kanang proud na siya nako. unsa may relasyon ninyo sa imong mama kanang marag kanang close ba mo kaayo ana or Kanang dili kayo kay wa man gud lahi ra mo gud ding kuan. Ah. Pero mas close akong lula nako. Wa man ko nagdako. wala ka na anad Sa ako kanaan. pero feeling nako imong mama gyud maski di mo magstorya kabaw gyud ko nga siguro una na siya siya ray isa marag siguro may emotional na pero sa imuhang kaagi isip usak ka vlogger unsa bay wala nabalaan sa tao about sa about sa kay Tats vlog Usay po, kapoy po maguna Kapoy. content ka na bitaw ma. Dahil usa na mo po content ako Content. ning ugma niya. Usa na po niya, di na naka mag-content tayo kay wa pa man koy manunaan niya. Lisaw usay para sa uban siguro mingon sila. Ay sayo naman ang mag-vlog ay hayahay ra sila. Ay datuan na nimo ay pero wa sila kay bawo kay internet ra biya sila nakakuha na biya sila nakakakuha sa atong story gyud. niagi sad ba ka og depression tungod sa social media tungod sa Sa social na-down media. pud ba ka ngano man tat Kay kuan kanang say kapoy ma-drain bitaw na. ma-burn out kanang burnout pero wa gyud kami undang Wala. nagpadayon gyud ka sa imuhang kuha. Daghan mo usay, daghan mo mangita. Mao. Asa man Mao. imong video nimo ano. So tungod pod sa vlog mo nang nakapundar gyud ka no kanas aki ka nakapalit og sakyanan tats May? I think May. May last year? Karon lang. karon nga tuig lang gyud ay no nga nakapalit ka dayon ang balay nimo kanus amin nimo ni napatukod Karon lang. karon na pong tuiga nya unsi feeling tats nga kanina nakita naman gyud nimong buo na gid siya ang pag-design sa imuhang balay kamoy nagbuot Kami na. kamoy nagbuot kasi na imuha pod Sa amuha sa mga igsunog sa. kamo nagsabot-sabot gid mo unsay design unsay feeling karon ba kanang mulantaw ba nga natukod na imong balay Kanang tats kuan fulfillment kay kanang bata pa ko nya na kay balay. Di na may matog sa balay song ante. Pero mo atog gyapon na kay kanang bingawon. Bingawon. Kami nga family kay kuan mo gud me Suod. suod kayo Suod. sa side sa akong mama na ba. mm Na ani me matog me. Yun ko nga ani ta matog ganita magpasko yun pohon New Year bago balay. Unya, si auntie nimo, unsa may giingon ni auntie nimo katong gidak-an nimo? Proud po gyapon siya nako. Proud siya. Ako mga ante. Mm. Mga pilulo na po og lula. Si lolo ug lola nimo nga katong gidak-an sa nimo, ahaman sila tats. Na siya sa kuang ante. Nasa si mong auntie. Nabahin siya na siya sa kung pigas ante niya. Sa Okay, pigas okay. ante. Mao ba? Unsay leksyon? Kay for sure kung unsa ka karon, tungod pud na sa mga leksyon nga nahatag sa imuhang kinagpadako, no? Unsay di nimo malimtan nga leksyon nga gihatag sa imuhang lolo ug lola ta? Kanang kuan ra pag respeto sa tao, kay gitaro mo jud nila padako kay lahi nindot man gud ning dako kasi mo lulo ug lula. Ano ba nindot siya mag respeto og tao nya. Di lang magkanang binuang ba. Di magbinuang. Pero ang isa sa pinakadakong pangandoy ni Tats sukad bata pa siya nga makauban pirmi ang iyang mama ug dili na mobalik pa sa abroad natuma na. Karon ang iyang mama maunay ka-partner niya sa iyang negosyo. Asa gusto ni may message kita? Salamat Tots, love. Dili man mi kaayo kanang ko ano pero in a way na agya po'y bond kay communication na man gyapon although not as much. Dili para sa tong ano, guys. na agya ka pero may ba. No? So mura ra gid pud magbarkada lang. No, mura sad magisuon. Bata pa man pud si Mamini. Salamat Mamini. Nya si Tats kay hibaw mo sa person buotan kayo. Gabi ka buotan mo nang nasa pag nas Bohol, siya ginay una na kong pahibal-on nga naa ako sa Bohol kay. Mura siya na kong manghod. Unsay ganahan nimo isulti sa imong lolo ug lola Tats? Kanang kuan, kana nana ko dire magipadako yun ni ninyo mga igagaw mga igsoon gipadako yun ni ninyo kana gipadako man ni magmaayo. Nya karon nakita na ninyo dua akong kago sa mo na. Di gid siguro lalim imong giagian Tats. Kay grabe man ang imong kuan, grabe man ang imong kanang ma-emotional gyud ka. Asa ka mas naglisod growing up? Sa kuan, ay smooth raman ang pag-growing up pero kanang mingawan nagyapon sa parents. Sa parents gid no. Mao gid no. Si mama ug papa nimo nagbuwag na dawat ninyo, wala may question. Pero unsa man ni 100% dawat na or naagyapoy something sa imong kasing-kasing nga hando mo nga magbalik sila?
kuan ilahan po siguro ng pagbuot nganong na ingana sila pero di na lang ko mangutana kay ilahan man na private man. So fully dawat na gini. Wala nakaingon nga ni asa nga magbalik sila. Wala na. Si Papa nimo kung naglantaw ani basig na kay ganahan niya i-mensahe kay Papa. Kuan pa amping nakanunay sa kuan sa kung asa ka karon naman siya sa Dubai karon amping nakanunay niya igbalik niya mo adtor mo gyapon niya. Mo bisita na mo. Bisita na. Kay sa taga Cebu man siya. No, kay Mama. Sa mama nanat dire unya. Sige lang punta magtrabaho ra gyapon ta para sa to aram gyapon ni. Sa mga gasuporta nimo Tats, unsay ganahan nimo isulti nimo? Salamat kayo kay antud karon tagapon mo niya. Wag sige ra mo tag overthink, dance ka overthink ne. Kung makitaan ka ninyo sa Facebook, sa personal pod si Siling. At pahatag sa WhatsApp. Tudlo ko cellphone. Para magubay yung cellphone. Wala pa man tadot naguba akong cellphone. Pero thank you kayo kay dili ko wala ko dire kung wala mo. Kay usa man pud sila sa rason. Rason, usa mo sa rason karong na ako dire karon. So Ikaw manggitig hatag og pa-overthink nila no. Pero ikaw ba personally mo unsa gina-overthink nimo Tats? Mag-overthink ko sa mga pangitabo sa mga kanang kinabuhi. Unsa ang future ginaga-overthink pa ka nga? Saka ko kuno what if maingani ko, what if ka nang ma-successful baka ko may nana ba. Pero naa naman ka diri. Na makaingon naman kita nga successful na ka kay makita naman nimo ang mga kumbaga mga bunga sa imong pagpaningkamot pero napabagyapon kay kahadlok nga marag basig failures mga yana nagihapon. Unsa ginabuhat nimo para di na ka mag-overthink? Ampo. Ginaampuan na kita. Ako na lang ikaw na kung lingaw na lang na kung galingon ako para kuan kung utok lingaw. Siyempre ang uban pod mangutana mga kaedad nimo mga line of 20s. Mangutana magina sila nga unsa day sekreto ana napoy uban nga sa edad nga 20, 21, 22 naging successful pod sila. So dili ninyo ikuan bang hayahay kay vlogging ra no gisulti na ginitats gani dili pod lalim ang pag-vlogging. So iwala na sa to ang mind nga nadatoan mo tungod sa vlogging, di ba? So naagid na sa maski unsa pa inyo ang trabaho, maski unsa pa na inyong ginabuhat, naagid na no sa usa ka tawo ang kung unsaon nila pag mahimong successful. Si imo Tats, unsay imong sekreto sa kalambuan sa usa ka 23-year-old nga dalaga? Consistent lang, Consistency. kada adlaw niya sabayan og pag-ampo kay wa man imposible. Impossible man tanan, posible man tanan ko mag-ampo. Pag sabayan og pag-ampo niya, consistent lang yun. Consistent sa pagkugi. I think common na gid na siya, perminti na ninyo madunggan sa chit-chat sa to ang mga maka-chit-chat no nga pagpaningkamot yun no, ang pagpaningkamot sa bayan, sa pag-ampo, sa pagsalig sa Ginoo, wa gyud imposible ang tanan og mauna ang tinuod nga diskarte. Tinuod nga diskarte pagpaningkamot og pagpangayo og guidance sa Ginoo. Tatsi na Gil, Tatski, salamat kaayo. I love you og lami kay sa feeling nga sige naman tagkita no pag nata sa Bohol ba pero lami sa feeling ba nga tinud-anay ni ang proud gyud kay ko nimo. Lami sa feeling makit-an nga Ay, balay, na nakisakyanan. Ako ba, nag-drive atong ko ang iyahang sakyanan tong last time. Dili tungod kay vlogger ka, successful na ka. Kung di ka kahibalo mo diskarte, di pod sigurado nga magmalampuson ka. Sama sa giingon ni Tats Vlog, kinahanglan nga adunay consistency. Consistency sa pagkugi ug sabayan nato sa pag-ampo ug pagsalig sa Ginoo. Tungod ni ana, Tats Vlog, ikaw ang tinuod nga bisdak.